po si Teacher May, ang inyong magtutudlo sa mathematics. Karong adlawa, pagatun-a nato ang mahitungod sa pagkumpara sa mga pundok o comparing sets. Pero sa dili pa kita magsugod sa atong leksyon, ubaniyo sa ako ninyo sa pagkanta sa akong minugna ng alawiton. Andam na ba kamo? Unay tulog ka pundok sa mga bata, tambok kong liwangon o saktula. Nagdulaw, pinundok, huwag nalinaw sila. Unay amikalit, huwag ingan ang mga tambok. Kapoy namin, uhaw namin. Pahulay sa takay, manginom sa mi. Uhaw, good me, inom sa mi. Maayo kay nagustuhan ninyo. Unsa gani ang atong buhaton ug maminaw sa sugilano ni teacher? Sakto. Maghilom, magpuyo, maglingkod ug maminaw ug tarong sa teacher. Andam na ba kamo? Napulo. Naa usa ka koy
pundok sa mga kutsara. 15, dini kabuo. Ipuna to ha. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. 11, 12, 13, 14, 15. Mas julay ang plastic na baso kaysa futsala. Kini lima kalapis. Ang pundok sa lima kalapis mas daghan sa pundok sa upat kalibro. Ipuna to ang lapis ha. Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima kalapis. Ipuna sab nato ang libro. Usa, duha, tulo, upat. Upat kalibro. Sa lima kalapis, mas daghan sa pundok sa upat kalibro. Kaning pundok sa upat kasaging nga anaa sa akong mga bahin, susama ang gidaghanon aning libro sa akong tuong bahin. Nakuha ba ninyo mga bata? Maayo! Unsa gani ang mga pulong na atong gigamit sa pagkumpara sa mga pundok sa mga butang? Very good! Ang jutay, daghan, o susama ra ng mga pulong ang atong gigamit o kumpara sa mga pundok. Karon, magbansay ta. Ipunin niyo ang matag pundok ug ibutang ang numero sa mga kahon ug pagpili sa mga pulong pagkumpara sa tunga nga bahin sa pundok ug linginig kini. Andam na ba kamo? Karon, kabalok ko nga maayo na mo ug matubag ninyo ang akong giandam nga pagsulay. Isulat lamang ang letra sa insaktong tubag sa inyong papel. Andam na ba mo? Ang pundok sa lima ka batang lalaki kay A. Jutay, B. Daghan, C. Susama ra sa pundok sa pulo ka batang babae. Ang tulo kahimungaan nga manok kay A. Jutay, B. Daghan, C. Susama ra sa pundok sa tulo kasunoy nga manok. Sa mga pundok ang nahanay gikan sa kinadyutayan padulong sa kinadaghanan. Hain man sa mga pundok ang nahanay gikan sa kinadaghanan padulong sa kinadyutayan. Sa magdala ni ini kanako. Kana lang sa karon
sa lugnato ng leksyon. Ako si Teacher Christine May N. Bunayog at your service. God bless and...